Mateo Kapitulo 3. Og niadtong mga adlaw miabot si Juan nga Bautista nga nagwali sa kamingawan sa Judea nga nagaingon, maghinulsol kamo kay haduol na ang gingharian sa langit. Kay kini mao kadtong ginasulti pinaagi kang Isaias nga manalagna nga nag-ingon, tingog sa usa nga nagasinggit sa kamingawan, andama ninyo ang dalan sa Ginoo. Tulira ninyo ang iyang mga agianan, ug ang maong Juan may bisti nga balhibo sa kamelyo, ug usa ka bakos nga panit sa iyang hawak, ug ang iyang kanunon mao ang mga dulon, ug dugos nga ihalas. Ug unya nangadto kaniya ang Jerusalem, ug ang tibuok nga Judea, ug ang tibuok nga ginsakpan nga nagalibot sa Jordan, ug sila gibautismuhan niya sa suba sa Jordan.